Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nga igsuon, padayon tang magampo sa Ginoo uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing alang sa kahimtang sa kalibutan karon nining pandemic. Magpasalamat ta nga buhi pa ta o magampo sad ta nga kadtong naglisod na karon tungod aning COVID nga unta matagaag kasulbaran ang ilang kahimtang. Iampo sad nato padayon ang atong mga benefactors, mga donors, mga workers dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Tagaan ta sila grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo og sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa mga panultihon. Dumalahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari. Ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag naghunahuna ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw hikalimti nga hukman sa Ginoo ang imong mga tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan kaysa maghalad ka kaniyag mga mananap. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagkamapahitason o garbo o kini sala. Ayuha gayod paglaraw ug madato ka. Kun magdali-dali ka, kanunay makulangan ka sa imong gikinahanglan. Ang bahandi nga imong mabatonan pinaagi sa imong limbong, dali rang mahanaw ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tawo kanunay nangandoy sa dautan ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa. Sa dihang silutan na ang taong mapahitason, makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon makat-on sa itudlo kaniya. Ang Dios ang matarong nasayod sa gihuna-huna sa mga taong dautan ug siya mao'y mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangaliw po sa mga kabos, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Bulahan sila kansang paagi walay ikasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Pasabta ako sa dalan sa imong kasuguan, o palandungon ko ang imong katingalahang mga buhat. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran, gibutang ko ang imong gimbutan sa akong atubangan. Aga ka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan.
ang Ginoo naghatag og kaluwasan. Dalay kong siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Balaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan og mga igsuon ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, ang kaning basahon sa panultihon, proverb, daghan kay siya gipresentar nga mga nindot nga mga pagtulunan o mga kamatuuran. Nang litan, kaning muingon siya dinhi nga ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug baghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Karon daghan making limbungan karong panahon di ba? Manimbam gyud nang uban niya magmisa sa duay siguro naghumili na. Kana bang limbungan ba? Niya ambot kaning ato din project wa baka ko manglimbong ani. Wa ko manglimbong ani project ini ba daghan na ra ba kay ni donations. Mao na ato na siyang pamalandungan kay mawa ra dayon kuno na. Niya kana kunong sa to diring ang taong maalamon makat-on sa itudlo kaniya. So ang tinuod nga maalamon makat-on gyud aka na bang open to new learnings. Kay usahay gyud kita labi nag-edad-idara na unya natay sulti nila nga mga batan-on pa moingon din ada naniguwang nami ana kamo na lang hinoy mo tudlo ang mga bata pa ninyo. Kamo mga ginikanan maminaw ba mong tudluan mo sa inyong mga anak? Maminaw o musupak? Congratulations, maalamon ka nga ginikanan kung maminaw ka sa itudlo sa imong anak. Akong pari, maminaw ko sa itudlo sa sakristan. Pangutan ang sakristan. Maminaw ko sa itudlo sa liminister. Ano ta? Pangutan na Brad Boy. Di ba mo ingong gina? Sago na maminaw tawana. Mao na dili maalamon. Kanang di ka maong maminaw di ay dili maalamon. Lain pag yun nga medyo kuan kaning nindot-nindot hay man to diring kuan. Daghan man gud kayo ni mura naman untag maglibog. Ang ano to? Sige, kana na lang mao na lang tuntua. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagka mapahitason og garbo og kini sala. Nangana ang kana kunong dautan nga tao gigamhan na sa ilang garbo niya
mao na nga magsige na sila pataas. Karaban tao ba nga dili gid bitaw gusto nga siya malupigan, nahanglang yung siya gyud mo isakto. Naam na daghan ni ana bang doon na gid sila bay gitawag og labaw gid sila. Mo nagbisag unsay topic kamaog na silang mo sulti, nagi ikasulti ba. Biyaan na sa mga tao, nang kamo ganahan mo ng tao nga sige lagdaig siyang kaugalingon, nga ikaw mo ipirming alkanse. Nigingon nimo kanibang niya, ako kamao kay ko ana, adi sayo po nang imo ang saktuan na sulti sa kalaing topic. Ako kamao sa ko ana, ikaw madugay may kay hapakon ang baba-bain ka. Ilom dia eh. Kakuan basad nimo eh. Imo na malang tanan. So kini ako lang ning gihisgutan kay mga pulong, mga pagtulunan manggunis Ginoo. Kung atong sundon kining maong mga pagtulunan, matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon kadtong maminaw ug magtuman sa pulong sa Dios. Maminaw ug magtuman. Ninduta no, gideklarar ni Kristo nga kadto di ay mga tao nga murag automatic iyang inahan sama ni Maria, sama ni San Jose automatic iyang amahan, ang iyang mga membro suod niya na automatic nga iyang mga igsuon, dili day na siya maoy sukdanan or basihanan aron mahimo gitang tinuod nga igsuon sa Ginoo dito sa langit. Ang tinuod gid ang igsuon niya dito ilag yung panimalay sa langit, ang tanang tao nga maminaw ug magtuman sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana, kini bang Bible nga atong gibasa kani maura ba ni pulong sa Ginoo? Maura ni pulong sa Ginoo? Uy, tubag mo eh. Kana bang Bible ba? Maura ba na pulong sa Ginoo? Dili oy. Part lang na sa pulong sa Ginoo, mo na gitawag og sinulat nga pulong sa Ginoo. Kinam sa ubang mga tao karon nga ug wa masuwat sa Bible, dili pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo either gisuwat or isulti niya pinaagis Espiritu Santo sud sa imong kasing-kasing. Nasuwat ba sa Bible nga magtap-tap ka panahos COVID? Niya, pulong nas Ginoo nga magtap-tap mo karon, mag-social distancing. Sige, tubaga. Og dili pulong sa Ginoo, ay sunda. Nganong sunod man kaana? Mahimo kang kaaway sa Ginoo. Kay ang iya rang igsuon kadto ra mang maminaw og magtuman siyang sugo. Unya di ka maminaw, nya di ka magtuman, dili na sugo sa Ginoo, di na kanya igsuon. Sige ko na be, tistingi ko no pangutana. Wala ba na sa Bible ka na magtap-tap niya, social distancing. Panangtanga na natanan. Araw mga matay tas COVID kitang tanan. Ang pulong sa Ginoo usara gyud sentro nga mao say sugo ni Kristo, gugma. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, dili gugma sa kaugalingon. Mao na ako ginang balik-balikon dinhi. Basta nagbuhat gani kag butang nga para sa imong kaugalingon, bisag nasuwat pa nas Bible, di na pulong sa Ginoo. Gilubag na siyawa. Basta padong nas imong kaugalingon ba, pero naa gani kay gibuhat para sa kaayuhan sa uban og tungod sa imong gugmas Ginoo, kana pulong nas Ginoo. Bisag wa pa na masuwat sa Bible. Nanglitan, tap-tap ka karon. Unsa man na? Gugmas Ginoo tungod sa gasas kinabuhi. Na may virus, higugmao na tong kinabuhi nga hinatag sa Ginoo atong tap-tapan. Ngay nagtap-tap dire tangtangon kay manigarilyo. Buangon ka diya. Nagtap-tap kay naay virus, sige suyop sigarilyo, tap-tap sa time, nigarilyo sa tap. Ana, nya human tap-tap na sad.
Mas grabe itong sigarilyo kaysa COVID. Ang kuyaw, tap-tap diri, yay guman, tangtangon, suyop siya po. Niya human, taon na sad kay na COVID. Ayaw, kaning pagtap-tap, nagtudlo na nato, higugmaa ang kinabuhi. Ang tanan nga harmful to life, likay. Inom, hubog yun, hubog, red horse, kulapo, inom yun, beer. Ya, wa ka magpatay anas kinabuhi. Ana. Siging tap-tap din hib, siging washing, siging ana, unya nagpa-abortion. Nagpa-abort. Unsa man ang imo? Nganong ga-abortion man ka? Siging social distancing, siging ana, nya siging inom og pills. Unsa man ang imo? Gamahal kas kinabuhi o nagdagmal kas kinabuhi? Social distancing, siging ana din magtuob pa, unya nagpalaygit. Ano mo na? Wa ni mo patyang kinabuhi. Amo na ha, paghigugma sa Dios. Nya paghigugma sa isig katao, nga ako ning taptapan aron dili mamiligro ang uban. Ana, tanawa na imong tupad. Kuyaw kay nagmatakda na nimo. Muna tap-tapi gyud. Ana. Pero doon na bayay mo takod diha na mas grabe pas virus. Unsa man ang imong sala. So nagtudlo lang na nato nga di ko mo patakod sa uban sa akong virus nga COVID. Pero hunahuna asad nga naa kay sala nga mas isog pa ng virus sa COVID, ayaw sa di patakod anang imong silingan. Nya kung magkusmod na imong naong, di ka na matakdan imong silingan sa kakusmod. Virus man sana. Sige, lingian na imong tupad. Bisag katap-tap ka, smiley siya. Kita mo na, smile ka. Oy, sa mata mo makikita ang aking damdamin. Layo, mata. Kita na imong matay. Labi na kiniglingi ni mo, maunay nangutang ni mo, sige lagsaad, wag yun bayad. Nya mo, smile ka. Di sa ba dapat din, takot na imong virus dito. Nilapos na sa imong kuhan. Anong niyang yun ani, kanang tap-tap-tap-tap. Maunay atong nahunaon nga kini ding atong pagbuhat ani gitudloan lang ta nga ampingan nato ang hinimos Ginoo. Ampingan. O kay ato mang ampingan, ampingin na lang siya sa kinatibuk-an. Iapil og amping pinaagis pagtuman sa sugo sa Ginoo. Love one another, love your enemies, forgive 77 times. Give without asking anything in return. Kani mga nindot kay ni siya. Ayaw na mo paningil anang nakahulam ninyo. Pagkaninduta ana, no? Papuyas inyong balay ang way balay, tagaig yuta ang way yuta kung naa kay yuta. Ayaw pagsigig pangural sa imong balay. Open your doors. Kay na ang Ginoo musud siya, wa lang nimo mahibaw-i. Di ba ningon man na ang mga proverbs sad? Basin baya kuno sa sige nimong pasulod og tao, imo na diayng gi-welcome ang angels of God. Mo na nahitabo ni Abraham sa sige niyang atiman sa mga strangers, ang duha na dito ka anghel ang iyang giatiman. Nya tungod sa kalipay sa mga anghel, giingnan siya ang imong asawa magmabdos sunod tuig. Ana. Nagmabdos si Sarah, edad 92 man tingin ito. Namabdos pa gyud. Juna nga na tiguang na kay ka sa sige nimong atiman niya ingnon ka magmabdos ka. Anya si 80 na imong edad, malipay ka. Di malipay ba ka? Depende. Kaya ang Ginoo nangita man na sa imong kasing-kasing, basig nangandoy pa kang manganak. O di iya kang mabdoson. Nya naman sa mga byuda karon nga hapit na sad mo 80, ngandoy pa mang makasikan time. Basin pa deg, naay manguyab nimo. 80 sa nagsungkot sa wala. Labing na kay mong duha, ning kasos ang Ginoo no, grasya gyud tungod kini sa akong pag-welcome sa mga way balay. Wala na siya. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, sa tumang pagsalig o paghigugma atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, patalinghogi kami.
Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga pari, nga sa tanang higayon makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga ilang mahuptan ang hiya sa pagkamaalagaron sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga madawat na nila ang ganti nga gitagana sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoong Dios namo, amo nang gipadayag nganha kanimo ang among mga panginahanglan bansagugmag pagtuo. Dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya
uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala.
ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa paghinigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Sa magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina
nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimong inahan og mga igsuon ni Kristo. Nya ma-maintain ra ni nato kung magsige gitag paminaw ug tuman sa pulong sa Dios, dili sa pulong sa atong kaugalingong garbo. So kagahapon nagsugod na pag-abot dinhi ang mga gamit para sa atong stained glasses. Padayon sila hangtod karon, hinaut na karon si manaha masugda na gyud og taod ang atong mga stained glasses. So atong iyampo nga unta kuana ni tuloy-tuloy, no? Salamat sa Ginoo. Nya ngato sang katong mga bayronon murag ni saka-saka kay daghan man tagipuno nga mga kuan mga project sama ning scan floor sa sakristi, diyan kaning pagtrabaho sa sakristiya, hurot-hurot naman ita nagtrabaho. So ato lang sang iyampo nga napay daghan nga mo donate. Kamo sad apil sa mo donate. Anabang para sa itong ibayad ba? Napatay mga shortage nga mudol-dool og mga 2 million ang atong shortage sa budget. Pero sige lang, samtang buhi pa mo, mabayaran ra na, no? Bahala, nagpatay na ko. Bayarin na ninyo. Bahala mo diya. Bitang. Salamat guys, Ginoo ani. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.